Kusgan tingog ka. Kani siya unsa man na binisay ah. Di pwede magtukar. Adi pwede magtukar. Nya kani. Kusga tingog di mo kay pati usa ka ni. Kana. Di pwede maglangas. Kani balik ka kusga. Di pwede magtukar. Bright sa mga anak ko eh. Kan translator lang ko ba no? Kamindot to eh. Hey guys, pikas. Kana ang warning. Ay kani kusga. Di pwede magdagan hagdan. Di pwede mo dagan sa hagdan. Kana. Di pwede maglangas. Bright niya. Kani. Kani unsa man na? Unsa ni? Unsa na? Kusga. Balik. Kusga yung tingog. Unsa na? Di pwede unsa. Kani unsa man ni ba? Unsa ni? Di pwede magsikbay. Seatbelt. Sigarilyo man to. Walang kita sa sigarilyo. Nakalimot na sa tong room. Sa tong room? 114 man to. Ha? 114. 114. Kita 114. Mau na? 114. Oh, 1114. Oh. 114. Ayun ang bright na naman. Gina, open na mi.